Oi, piso. Totod. Atang sa pistri ha. Odra. Atang pistri ah, pisti ba? Atang sa pisti. Das daot. Atang pisti ba? Oh. Ako ni video ha Badjaw. Hayla si Badjaw ron, napildi na. O ni uli pa man si Bugo oy. Mo na yan nakatunan, mag one way ko nun siya. Ano ba kadok din? Wala. Wala ko na ko, kadili naman na kuhan, na may sounds musod. Dos. Uno. Dry. Dili ka hanap ka. Pasio. Bukti atanaw noy. Isyo ni Badjaw ang pagbabalik. Dos iguales. Badjaw si Bisyo, Nitbag. Serbisyo Pau. Buguyan magawa ni. Kaya. Ah. Sama dia ay. Kansim na ito pustani. Bisyo Pau, 3-2 sa score. Ngiga. Kisah. 14K. Storya sad na yung way klaro dia. Wala pa mo kamubo na tong 1,500. Serbisyo Jimbolok. Tuwad man. 4. Dako kitiyan ko. 4-2. Klaro tiyan. 5-2. Kasi lang pag-print akong klaro kitiyan. Serbisyo Bolok. Out. Bulanoy. Bulanoy. Ay padikas jaw. Masam? Atang pisti. Class A man kano? Atang pisti. Oh. 3-5. Cuatro, 5. Malas gibilat pili ko. Out. Ay, Di juga padaha. Iguales 5.
Bijaw. Balik. Tok. Mo ni siyang gikan sa kadin ka gikan jaw? Ha? Mo ni mong kuan kay ganahan ka mag one way na usob na jud imong duha di ay. Adlaw de dool di ay. First time ko Badyaw, 3 dak eh. Oh, may buong pa juga na. Basta naa ka permanente juga tridak. Mangamong man ka. Ikaw man Badyaw day kamo. Ikaw. Kami dua, Oh. patapang pitulo, animal. Gi. Murang lamig gahi. Dili gahi badyaw ikaw humok man jud kay ka. Pilde lang kong half million oh. Badyaw. Awal mo lang Badyaw. Kaya tulo kontra. Badyaw, lain mo na Badyaw. Imo tanan. Aling ka ikaw. Din tuk mo buong. Side out. Wish you master epic. Okay ba nakangano? Lain patinan. Side, side. Out na. Wailip. Oh, mo ni siyang ganda na sinso ni one way na ni siya. May nakuha niya abot bugo. Ayay. Ayay. Unsa naman na jaw ay jaw? Sige ka kaog tubo siguro dito. Lata kay bulo. Bumuk bulaw siya. Size 5. City 5. Otso 5. Buka na. Bihonon. Inig lubo ama labuan inig desisyon ron. Guba ni pamilya duha ron. Guba pamilya 9-5. Guba pamilya ni nagsikiton. Basta imong desisyon niya mag labo diri. Ngano dahil unsa na yung baha dahil pa jud na mahuman. Size 9. Sete 9. Nanas na let laya tam gubay. Bang ina menurut euy. Wani ka na rin. Asam ti mangingon. Asam ti mangingon dai. Laro ni moy. Angay ko para nato kuno kay matiga duwa kuno. Ani mo Laroy. Servicio master, Navy City, labaw sila. No. Why side out tayo ni? Saka side out. Mula taga konservasyon. Shout out we, usay shout out ni mo we.
Hoy! Mama ka! Uy! Atay na! Otso Noibe. Bulan na yun, ang bulan na yun. Ilisi na apelido daw ni Mukwano ay narigan. Hoy! Kaya pera! Hamiwi bhawimi. Uy, tara mag-pass pa Adli. Klaro. Ay jaw. Kapila yung dagdag jarto na to ninyo, atulo. Pwede may kabawas ninyo. Iguales Noibe. Ano daw? Chamba. Zero Noibe. Change pabor. Wah, ang isip bulan na lagi. Hindi mo siyang masyaw. Bulan na si... Oh, Junior. Ano na ako sa to na. Klaro na Adli. Wala na, sabi na Sir Junior. Oh. Bang ko na sa Sir. Kamera kon, imra mo. Sikro. Im kamu diwalik ko na. Big unay. Noibe zero. Ngiga ba jaw mo dili. Dag-ado na jaw kay sayang itong kinit-kita itong tubo dito. Uy, dyan na pa Adli. Dua tala. Sila pakpakod lu. Outside. Kami magatulog. Gis Noibe labaw serbisyo Gis Unupaw. Imo. Sabado nights. Sabado nights. Map. Kana jumbugo mo na kaingon. Noibe Sabado. Mura mo ko ikaw yan. Burakong. Nakakabay burak. Oh, dapat Tuloy Adli. daw saging ni. Oyang naman kami Adli. Kami luwi lang, wala pa jarto. Kami luwi. Daro di mo muna na po. At kami. Kapag dito, at bang. Kamera man. Kisi mo sik. Kamera man. Oy, kamu tuh kaya sik. Ano na pak ni? Kami tulo ba? Side out. Sabado Noibe. Para game ang muserbisyo. Okay. Game is over.